Sa Davao del Norte, alas 9:39 kaganyang buntag, giproklama na sa Commission on Elections Tagum City ang mga midaog. Mulingkod isip bagong mayor sa Tagum City si Davao del Norte incumbent Vice Governor Ray Uy. Gipildi ni Uy si incumbent Vice Mayor Eva Loren Estabilio. Si incumbent ug last termer Mayor Alan Rillion, midaog sab pagka vice mayor. Lakip sa giproklama sa COMELEC ang mga midaog pagka-konsihal sa syudad. Pasado alas 8 sa buntag kaganiha na human ang canvassing sa Tagum City. Sa yusab sa buntag kaganiha, giproklama ni COMELEC Officer 3 Edwin Canadilla ug mga miyembro sa Board of Election Canvassers ang mga mananaog sa lokal nga posisyon sa munisipyo sa Maitom Sarangani Province. Nariilik isip mayor si Alexander Brian Riganet samtang pagka-vice mayor si Tito Balazon Sr. Giproklama na sab ang mga konsihal nga midaog sa eleksyon. Sa Coronadal City South, Cotabato, magpabilin sa iyang pwesto isip mayor sa Coronadal si re-electionist Attorney Eliordo Ojena. Muling kudsab sa pwesto pagka Vice Mayor ang bagong na-elect nga si Erlinda Bing Arakil nga usa ka magsisibya ug independent candidate. Sa Valencia City, Bukidnon, formal nang giproklama sa City Board of Canvassers ang mga mananaog sa lokal nga piniliay sa niskutang syudad. Midaog balik si 3-termer Mayor Azucena Huervas samtang mulingkod isip bagong City Vice Mayor sa Valencia si Attorney Ted Pipito. Sa General Santos City, mulingkod na isip bagong mayor si Lord Pacquiao nga kapitan sa Barangay Labangal nga bayaw ni Senador Manny Pacquiao. Kinihuman sila giproklama sa COMELEC. Hasta ang bagong Vice Mayor-elect Rosalita Nunez ug mga midaog nga konsihal sa Jensan ang giproklama na sab sa COMELEC. Karong Hunyo 30 sa udto, mulingkod na ang mga politikong muhupot sa rinda sa panggamahanan sa nasud. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.